Ano, awas na guys. Simbak ko. Isa. Nampak ito. Ya, no. Ito na. Tama ka. Ya. Ilo. Simbak ko. Sabi, nirse. Ilo. Naabot naman na pisud yung may depon. Ha? Salamat, Lord. Guys, once again, Obers TV here. So, 101 guys, no? So, atong buhaton karon guys is update natin sa Wi-Fi ato ng Harveston. Pila kay sod. Kalindot. So, paano naman guys, kanang 101 may bagyo siguro. So, nagkape pa kami guys. Tara yung kape dito. So, taon guys, amo nang ablihan ng piso Wi-Fi. Kung pila sod. Tarawa guys, kung pila sod. Pero amot naman ka, lindot pa ka. So, stay tuned guys, kaya ay among kong tangon ron. So, kapi siya ta guys. So, no eh. Excited na sumahar ko. Pila kay sod si Jangkwan. Bindo. Yarag mga Metro Boys. Metro Boys. Metro Boys. Metro Boys with piso Wi-Fi. So, manang tang... Ah, hindi daw eh. Tanang tayo ito. So, nagpasong-pasong na si Mark. Ay! Kaya mo nablihon guys. So, ngit-ngit pa guys no, 101. So, atong nablihon guys. Wait lang. Easy yo. So, among gito sa buntag may mag-harvest guys kay duty pa man lagi mi. So, may lugar. Magdalekit ra mi kung sa piso Wi-Fi. So, mo nang buntag may mag-harvest. So, pero okay na kay makaya naman to. So, nagdala sa panggana guys. Napuno ko na nila. Isa ba? Hindi naman ma-open ba? Open? Oh. Ano ba yun? Ay! Ano, awas na guys. Simbak ko. Isa. Nampak ito ba? Ya, no. Ito na. Tama ka. Ya. Ilo. Simbak ko. Sabi, nirse. Ilo. Naabot naman na pisud yung may depon. Ha? Salamat, Lord. Lo. Ngambak bay. Sana all. Thank you. So, ako na mong sod guys, no? Sod sa 1 month. So, mga pila ka na guys. Mga gamay lang na guys. 1 kilo sito na. Ay. So, itong daghan pa ko. Mga 1.5 siguro. Ang manabana nga na. Hindi pila sa pagyato mo. So, mga na sit up guys, no? So, goods raw. Goods. Oh, maghawin na ba yan? Sama din eh. Hindi man. Gaan naman na. Kaya mga 1.5 naman eh. Pa. Ha? Baka matulog bilhan na. Hindi, mga 2,000 siguro. Kan eh, 2,000. Tara mo. Ulit ako. Karang mo. Sa halagang 1.5 lang. Mga 2,000 siguro ni guys, no? Mga 2,000 na ni guys. So, ato na sila daan. Ay, thank you. Huwag taway. Mga 2,000 siguro na. Hindi na to. So guys, amo nang ipon. Ay, may ipon. Amo nang ipon guys, no? Kung pila, mga 2,000 siguro na. Yeah. 2,000
So guys, nahuman namin yung ihap guys. So among ihap tanan is kuan. So isa, siya to sa tanis store nga itabag ihap. Store. So mori guys, among nakuan tanan. So ang total is 5,155. So naka 5,000 ta guys na so sa kabuuan. So murag diri na atong video taman guys. Okay, mag-duty pa may. So don't forget to subscribe guys and share. Okay, naman Mark. Naligo kay parang duty. So babos guys. Ha? 5,000 kapin? Ha? 5,000 kapin? Ma, lagi sa cellphone. Kapit. Ano, daro ihap. So guys, babos guys. Subscribe guys. So para maka-update ko sa ubang vlog. Babos.